Adunay panahon nga dili gyud nato masabtan ang pamaagi sa Ginoo tungod kay nagkalaing-laing bahin ang pamaagi sa Ginoo. Powerful kayo ang mga pamaagi sa Ginoo. So dili kini masabtan gyud sa atong tawhanon. So karon ini nga sambingay, mag-iskot kita sambingay may tungod sa Kristohanon nga wala kasabot sa pamaagi sa Ginoo. Para mas masabtan nato inaani ang senaryo sa mga sambingay. Actually disclaimer ta sa maong storya nining maong sambingay. Ang atong purpose nini nga masabtan nato kung saang pasabot sa pulong sa Ginoo. Okay? So adunay amo ug ang sulugoon niadto sila sa kalasang unya pag adto nila sa kalasang nigutom sila busa naglungag sila nangahoy ang maong ang sulugoon kay maglungag sila. Samtang nagbugha ang maong sulugoon natakdangan ang tudlo sa maong sulugoon. Okay? So naputol naay gamay nga naputol sa iyang tudlo. Og ngayo sagtabang siyang amo ni siya nga amo sakita naputol gyud akong tudlo natakdangan. So gingnan siya sa amo kay mga Kristohanon man ni sila. Yun siya. Yun tong yang amo nga adunay katuyuan ang tanan nga nahitabo sa imong kinabuhi. Adunay katuyuan ang Ginoo nganong nahitabo na nganong naputol na. So ang maong sulugoon naglagod siya nga murag dili nako kasabot aning pamaagi sa Ginoo. Kung inaani ang iyang pamaagi nga adunay siya katuyuan nga naputol niya asa tanan bagyong kuan ako pagyud ang magkainaani. Okay? So muto wala na sa sabti nabagulbol siya. Karon human nilag kaon mulakaw na pud sila kay muuli na unta sila. Ilahang tuyo dito sa lasang mao ang pag suroy lang o pagpananaw sa mga kahoy, sa mga views. So hitabo nga muuli unta sila and samtang naguna ang maong amo nahulog siya sa usa ka gahong. Usa ka bantay nga aduna day gahong nga gihimo sa mga mangangayam nga para makakuha sila og bakatin. Unya siya hinuon ang nalunggong dito sa maong gahong. So nagkinahanglan siyang tuntunan o pisi, kinahanglan siyang tabangan dito kay dili siya makasaka og syara. So mutong nangayog tabang ang amo nga ni siya nga sulugoon tuntuni ko tabangi kong makagawas ko diri. So niingon pud ang mga sulugoon nga adunay katuyuan nga nahitabo na. Kung niingon kanako nga adunay katuyuan ang Ginoo nga naputol akong tudlo. So karon ingnon putika nga adunay katuyuan ang Ginoo nang nahulog ka dira. Okay, so gibiyaan niya yang amo. Lakaw siya kay bali guning laguta nga wa siya ang tambag sa yang amo nga dunay katuyuan ang Ginoo naputol ang tudlo. So karon pag abot niya sa unahan layo-layo na sa sayang amo wa man gyud niya tabangi. Adunay mga tribo nga nangita sila og mga ighalalad. Karon sa lakton nga pagkasulti siya ang nadakpan. Siya ang anabang na target hinuon sa mga tribo. Katong mga tribuha aduna sila ilahang halaran nga labaw pa nila. Anabang ilang gitawag og kamahalan, ilang hari-hari. Okay? So ang nahitabo siya ang nadakpan ug siya ang ighalalad. Then muto naabot siya sa palasyo sa hari kay lagi mo na to ang adlaw nga mag-celebrate sila sa ilang kasaulugan pagpasinungog sa hari. So sa ilang kasaulugan aduna sila usa ka ihalad. Unya ang ilang ihalad kinahanglan nga perfect, walay tatsa ug walay kanapang nindot gyud nga ighalalad ug walay kulang. Okay? So mutong ang hari mi-mention na nga okay tanawan ninyo ang atong ighalalad kumpleto ba gikan sa ulo abot sa tiil. Ug sa lakton nga pagkasulti ang maong ighalalad ug maong sulugoon nakit-an nga putol day og tudlo. Okay? So ang nahitabo nabuy-an siya, wala siya ipadayog halad, wa siya gipadayog patay tungod kay putol ay ang tudlo dili kumpleto. So dili mo halad og kumpleto dili mo halad og dili kumpleto katong maong mga tribo. Sige buy-an siya gipapauli siya. So diha sa dalan gadalagan siya. Pasalamat sa Lord, salamat kayo. Sakto di ang giingon sa akong amo nga adunay katuyuan ang tanan. Okay? Kay kung wa pa naputol akong tudlo, okay? So ako mo'y mahalad, ako patay, mapatay siguro ko. Dili ko makabaton og kagawasan karon kung wa pa naputol kong tudlo. So salamat Ginoo sakit man naputol akong tudlo pero mas delikado dai kung wa pa naputol ang akong tudlo. Okay? Sumuto yung gitabangan niyang amo, ipagawas niya yung amo.
And gisuginlan niya ang amo nga muni ang nahitabo gidakop siya o ang kumpleto ang ihalad sa maong gadakop sa mga tribo. So nagpasalamat pud ang maong amo sa gisulti sulugoon nga wa siya tabangi. Niyon pud ang maong amo, salamat nga wa pud ko nimo tabangi. Salamat dunay gyud katuyuan nga nahulog ko. Kay kung wa pa pud ko nahulog, ako po'y madakpan kauban nimo. Okay? So ikaw makagawas, ako mapatay kay kumpleto man ko. Wala man ko'y tatsa. So ang amo po'y mahalad. So moong nalunggong pud itong amo kay adunay katuyuan para nga silang duha mabuhi ug walay bisan usa nila nga mahalad. Okay? So inani ang sambingay nga ato ang makatunan karon. Doon natin makuha, makutlo nga mga lesson niini. Nga sa ato dayong kinabuhi, sa tanan nga bidangat sa atong kinabuhi, aduna nay purpose ang Ginoo. Usahay dili nato masabtan ang purpose sa Ginoo nganong nahitabo ni sa atong kinabuhi. Usahay dili kasabot ang atong tawhanon kun ngano nga sa tanang tao sa kalibutan kita pay na yun ani. Pero ingnon ti kay igsoon, adunay plano ang Dios nganong nahitabo na sa imong kinabuhi. Wala ko kabalo kung unsa ang nidangat nimo, wala ko kabalo kung unsay nahitabo nimo karon. Pero ingnon ti ka, adunay plano ang Ginoo na nganong nahitabo na sa imong kinabuhi. Busa sa ligi ang plano sa Ginoo. Ayaw salig sa imuhang kaugalingong plano, no? Kay usahay mo salig tas kaugalingon atong plano nga adunay plano ang Dios atoa. Okay? So mas dako ang plano sa Ginoo sa atoa. Munang usahay bitaw kita ang magplano pero dili ta mo lampos. Naahinoy wala nato planuha, mo hinoy ni lampos. Kay adunay pamagi ang Ginoo, ang ihag yung pagbuot mo'y matuman sa atong kinabuhi. Muna nga tanan nga midangat sa tua, giinstruksyonan sa 1 Thessalonians 5:18 nga sa tanan nga mudangat sa tua, and everything give thanks to the Lord. Pagmasalamat kita sa tanan nga mudangat sa tua, no? Palatian man, disgrasya man, mga broken man o kaguulanan man, tanan nga niabot sa tua being a Christian is kinahanglan nato ng pasalamatan. Kay bisag unsa ang mudangat, yun siya pasalamatan nato. Okay? Kay naay purpose na. Okay? Naay purpose nga naabot na sa atong kinabuhi. When Jesus Christ niabot sa kalibutan, grabe no, gisalikway siya, gilansang sa krus, pero katong tanan iya tong gidawat ug iya tong gisacrifice ang iyang ginabuhi kay adunay purpose. Okay? Muna nga tanang dagan sa atong ginabuhi ang Dios mo nagbuot kay adunay say plano ani sa unahan. Muna nga salig kita sa Ginoo. Mo bitaw nang kinahanglan tang muduol gyud makigsuod kita sa Ginoo aron nga pag-abot sa mga wala na to damha nga moabot nga mga sitwasyon, masabta nato nga plano dai ni sa Ginoo. Okay? Kay kung dili ta mga lagad sa Ginoo, magpalayo ta sa Ginoo, dili gyud ta kasabot sa iyang pamaagi. Okay? Ug once gani nga dili ta kasabot sa iyang pamaagi, mablim pa nato siya. No, sa una nga wala pa tay Panginoon, dali kay natong mablim yun ta. Nganong man ni Ginoo, nganong man ni Lord nga imo man ning gipadangan sa amwa, nganong sa tanang pamilya, nganong kami pa may imong ginani, di ba? Muni saga natong ginalitok sa una, sadyang wa ta nakabalo, wa ta nasayod sa mga pamaagi sa Ginoo. But praise God, karon nga nagsayod ta sa mga pamaagi sa Ginoo, bisan usahay dili nato masabtan, but ang ato ang paghimon is magapasalamat kita bisan dunay panahon nga dili ta kasabot sa sitwasyon nga niabot kanato. Okay? So dinhi lang ta kutob sa ato ang sambingay and ginaot ko nga aduna kay nakutlo ug napupo nga kung unsa day naa nimo karon nga sitwasyon, siguro wala nakasabot kung unsa ang dagan sa imong kinabuhi, pero sabta nga ang pamagi sa Ginoo adunay purpose ang tanan nga nahitabo sa kinabuhi. Okay? Sa Roma 8:28, adunay tanan nga panghitabo gitugutan sa Ginoo para alang sa mga nahigugma kaniya. Okay? Labi na kato mga gitawag niya o gipili. So, everything adunay purpose na hitabo sa atong kinabuhi. Muna nga nindot kayo nga musalig ta sa Ginoo bisan dili maayo ang atong sitwasyon. In bad times and in good times, God is good. No? Sama sa gingon nga God is good all the time and all the time God is good. Tinuod gyud na kay in bad times and in good times pabilin nga maayo ang Ginoo. Kayon siguro ta dili na maayo ang niabot sa kinabuhi. Pero sa mga dili maayo nga niabot sa kinabuhi, adunay maayo nga buhaton sa Ginoo sa sulod sa atong kinabuhi. Hinumdumi ang Proverbs 20:30, ngayon siya usahay makatilaw kitag mapait nga kasinatian, una pa kita mabag-o sa atoang pamatasan.
Okay? Di ba? Makayunta nga niagi tarog pait nga kasinatian, pero ang purpose dahil ni ana para dahil bag-uhon niya ang atong mga pamatasan. Dunay mga pamatasan sa atua sulod sa atong una-una kasing-kasing nga kinahanglan pang bag-uhon. Okay? O para mabag-o na siya, kinahanglan tang muagi, kinahanglan tang isalang o mga mapait nga kasinatian. Praise God, alaygon ang pulong sa Dios. Tanang pasinog kahimayaan iya sa atong langit nun nga amahan. God bless. Kita-kita na puta sa sunod na po mga videos. Kung nagbulong ka mga sambingay, doon na tayo daghang mga sambingay abot sa Kristohanon dira, pakisusi lang sa atong mga videos. O daghan pa tang igal-upload ng mga sambingay. So para mas updated ka, just subscribe and click the notification bell para nga always kang ma-update sa atong mga bagong mga upload. Doon na po tayo mga live Bible study, live daily devotional o mga videos about sa mga pangutana. Okay? So paki-scroll up lang, paki-bulong lang kung asa mo ganahan ng mga videos. God bless. Glory to God.